siya padayon na Leia. Wa ta magkinahanglan og bisita nga mal-edukada o iskandalosa. Well, dili ikaw ang importante. Wa ko magkinahanglan nimo. Kining imong amiga, mao'y may dakong atraso nako. Wa ko kay hinumdum nga doon ako nabuhat nga atraso nimo. Asa man ginakita ni Ramil nimo? Hindi man kay siya motuo sa akong gisulti nga nangilad ka lang. Nagdili ka tinuod na asyentera sa Davao. Anak ka lang kung mag-uuma. Mahimo bang mulakaw ka na? Di ko mulakaw. Hangtod na ang kunon mo nga dili ka tinuod nga asyentera sa Davao. Nga anak ka lang kung mag-uuma. Nga magdadaro. Mulakaw ka o dili? Unsa man nangita na gyud ka gubot? Bugnaon ta gyud ka. Gara na ka ha? Well, manaog ko. Kung magdugay din here. Pero hoy, ikaw, mauniti man iya. Buhaton ko kutob sa akong mahimo nga motuo si Ramil. Nga asyentera kang mini. Manginilad ka. Shooting, hadlok ko. Ang sila kong buhaton. Hadlok? Katong babayhana na hadlok ka? Saon na lang kung mutuo niya si Ramil. Si Ramil. Sige, tubag ka. Hello, Ramil. Salamat kay imong gitubag Leia. Ngano namiya man mo? Di ba nagsabot man ta nga i-blow out ko kamo ni Judy? Pasensya na, Ramil. Naghimo man gud og kagubot ang imong girlfriend. Girlfriend? What girlfriend Leia? Dili nimo girlfriend si Pauline? No. Si Pauline ra ang may gusto nako. Pero ako, bisan gamay wa makagusto niya. Leia, maghuwat ko nimo sa dapit nga atong gisuruyan kanhi. Basta, maghuwat ko nimo dito. May importante kung isulti nimo. Di ay? Basta, maghuwat ko nimo dito. Sige, bye. Okay, bye. It's down to this. I've got to make this life make sense. Can anyone tell what I've done? I miss the life. I miss the colors of the world. Can anyone tell where I am? I do, I do, I do, I do. Salamat nga wa ko nimo pakyasa. Importante man kaha ang imong pakigsultihan ako. Uy, Ramil, manang mo manggigunita na akong kamot.
fallen for you, Leah. Sukad nga nagkita ta. Di na ka mawa sa akong una-una. I love you, Leah. Ramil, ayaw pahinaya. Daghan ka pagwa masayri sa akong pagkatao. Bisag unsa o kinsa pa ka, Leah. I love you. Kung dili ka makalimod nako, mabasa ko sa imong mga mata nga na ako'y dapit sa imong kasing-kasing. Di ba, Leah? Please, dili kinahanglang paantuso na to ang atong kaugalingon. Bakakon ko kung muingon ko nga wa kay espesyal nga dapit sa akong kasing-kasing Ramil. Leah, Mahal ko sa ka Ramil. Pero Leah, salamat, Leah. Nawa ko nimo pag-asa. Wala nga kahibaw kung sa kadak ko ang kalipay karon higayon na. Leah, I love you. I love you very much. I love you too, Ramil. I love you very, very much. Leah, I love you! Get through one night without you. If I had to live without you, what kind of life would Hoy! that be? Uli! Labad yun ako uni mo. Sige, ganihan kay kada nagpaso-paso. Sumay na itabo ni mo. Naglagot ko ni Ramil. Ramil na sa! Gi-ignore lang niya ang akong gisulti bahin sa babae nga iyang kikabuangan. Ay, Pulen! Ramil. Nga no! Nasuta ko na ang tinuod nga pagkatao sa babae nga iyang kikabuangan. Dili ni tinuod nga asyendera sa Davao. Anak ra di ay og mag-uuma. Pobre pas ilaga. Hoy, Cass! Unsa man say naaanak ko mag-uuma? Way makaon ang mga katawhan sa kalibutan kung way mga mag-uuma. Hoy! Wa ni mo makuha ang akong point. Ikaw, sa may naanak ko mag-uuma lang. Pero, ang issue ini is nagpa-as if siya nga asyendera siya sa Davao. Pero himan-himan di ay, mag-uuma lang ang amahan. Asyendera di ay, mini. Get it? Di sad ko pabor sa iyang gibuhat, Cass. Klaro kaayo nga gusto ra siyang mangilat. Kaayo no? Maot yun. Unya ibaylo lang ko ni Ramil sa anang klasihan nga pagkababay? Dili mahitabo nga magpadaog lang si Pauline og usa ka impostor. No way! Never! Ipangita ka na ron sa inyo. Way kaso, nindot kay akong gibati karong higayon na. Unsa? Nindot kay isyagit. I could stay away. I love you, Leah! Kamatuoran lang na nga. Proud kay ko nimo. Ikaw siguro, dili siguro ka proud na ko, no? Proud, uy! Wa gani kasudlan sa akong kalipay nga gibati ko. May angay ka pang masayran sa akong pagkatao, Ramil. Human ako magsulti nimo, Leah. Bisag unsa o kinsa ka pa. Mahalon ta ka. Hangtod sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Mahalon ta gihapon ta ka. Corny, kayo ka sa? Nganom day corny. Magbuot sila. Sige na. Manguli na ta. Sige. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, nga nung nahanaw ka